Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan ang usa ka random video na atong nakita sa atong gihapong dashboard gihapon. Kini nga lalaki murag nagkanta ra ni sa video kihan bali o naglingkod ra. Ug ang iyang pagkakantahon mo ang Dream On. Glingkuran na lagi, grabe ka. Kuani nga kanta. Taas-taas gihapon Sunod pagkaingon ta kung unsa gid ang iyang pagkanta ay sa original ani daghay sundog ani pagaw-pagaw gihapon ni gamay, pero tanaw na to kung unsa pud ang iyang version bali. Okay, sige, ay ta magsugod sa mga bag-o diha nga nakita sa akong channel karon nga pag-subscribe na mo, hit ang notification bell, update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kakitaan Okay? Sige, di na tawag dugay. Wala naman tayo laing gihuwat. Sige, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Pitingog grabe. Pagaw-pagaw pagtingog po. Murag Bryan Adams sa tingog ba? Okay. Murag bijuki ra ni siya. Oo. Pero dindot og tingog Oh. Okay. Wow, so gitingog po. Grabe yung tingog ba kay grabe ka pagaw-pagaw gali. Indot kay paminawon kay mo kag di maabot. Nisiraw. Okay. Wapo kay tingog yun. Oo. Kaana ko nga kini nga tingog nga inyo na mo. Paminaw na ito, murag di maabot ba, pero taasin mo na nag-rinse na. Ang pitch ng taas. Huwag diri rin ikuha ba. Okay. Ay tinawara ko ninyo. Tinawara ko kanta siya. Nag-ana ra. Nag-ana bali. Alisod kaya ang kanta. Murag ang imong kuha na imong baga bali. Sa breathing bali nimo ba sa imong pagkanta. Lisod ba na tanawa Nakiyugpos ra bali. Grabe ka master yung tuhana de kanta yun. Normal na kasi para siya. Grabe, dindot kayo mamusyagit pa. Okay.
tingog. Okay. Apo kayo? Okay. Ato na po nagdungog ang usa ka kanta ka. Usa ka lalaki nga nagkanta sa Dream On bali nga. Grabe. Lingkuran naman. Sunod ang tingog nga grabe kanindot kayo. Nindot kay tingog kay na pagapagaw bali. Oo. Nindot basta yung naning mga kantaha. O yung naning mga tingog bali sa usa ka tawo. Makaingon gid nga. Makaingon ta ba nga kagmutaas na di sinidi ni kaabot kay atong pananaw bali nga atong pagdungog bali ato sa nga kanta nga galisod na sa primero pa lang. Oo, pero kuha kayo niya. Grabe ako nga grabe ni tingoga. Hinoon ni nga na mag-style ko ng katong bisag ang tingog ni Bryan Adams ni Michael Bolton mga inani man mga pagaw-pagaw mga tingog bali. Nindot kayo, di ba? Nindot kayo. Sana ko nga taga diin mo ng tawhanan taga kitsa may pangalan ani. I-commentin nyo kung kailan mo ani siya. O i-commentin nyo. Nindot kay tingog. Murag Bryan Adams ug tingog li. Oo, moy akong sa akong pagdungog ani sa iyang pagkanta karon murag Bryan Adams ang iyang. Di ba? Wow. O sige. Mga bagod nga nakatanaw na po sa atong video karon nga wa pa mo nakasubscribe. Subscribe na mo. Kay sa akong nakita sa akong analytic 97% ang wala nakasubscribe nga nitanaw sa atong YouTube. Sunod ang 2.7 ra ang nakasubscribe nga nagtanaw po sa atong video. O kanang 97% nga nakasubscribe nga wala pa nakasubscribe so nitanaw sa atong video. Subscribe na kung ganahan mo yung nani. Sa sunod mo balik maghapon mo tanaw kintahay ngun ani sa atong channel, subscribe na lang para i-notify mo na ako. Di ba? O subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa tanang video nga akong i-upload. Okay? Sige. I-like na lang po para i-comment pa gyud ta sa ubang mga tao nga wala pa kita. Aning atong video. Okay? Sige. Kaya ta magdogay. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.